Halapad nga rally ipahigayon sa nagkadiiyang grupo sa Subo karong November 30, batok sa naghitak nga korupsyon sa nasod. Alan, kumusta ang preparasyon sa mga grupo? Sas nagkahiusa karon ang nagkadiiyang grupo sa Sugbo sa pagsanong sa panawagan sa simbahan sa pagsalmot sa halapad nga kalihukan batok sa korupsyon karong November 30. Lahat ng sangkot dapat managot! Lahat ng sangkot dapat managot! Mga kurakot, ikulong! Gidimanda sa nagkahiusang grupo ang resignation sa tanang mga nalambigid sa korupsyon o papanubagon sa sala nga nahimo. Kini subay sa nagkagrabe nga pagpangawkaw sa pundo sa nasod. Gawas sa mga sakop sa simbahan, musalmot usab ang grupo sa bagong alyansa Makabayan panaghiusa sa yanong Subuanon kun payong ug ang kalihukang Subuanon kontra korupsyon o kasuko. Napuno na matod pa ang katawhan sa pagbulsa sa binilyong pundo sa pipila ka hiwi nga mga opisyal sa gahin sa flood control program. Ang korupsyon ni sangpot sa pagkamatay sa ubay-ubayng mga tao dihang nasinati ang linog ug ang halapad nga baha. Agi ni siya pagtubag gihapon sa panawagan ni Archbishop Abit Oy nga ang tanang mga katawhan nga nagpakabana niining grabing kinawatay karon mo apil no para ipagawas ang atong kasuko niining halapad nga kawat sa flood control projects. Kaya sa Subuanon nga unsa ni makipaglaban, makigbisog. Oh, thank you. No, makigbisog sa bisan atong makita nga patago nga ilang gihimo rata nilang kanang mga ghosts and all these things, no? Mag-abot ang mga anti-corruption rallies sa Fentius Menya sa Dakbayan, Sugbo pasado alas 4 sa hapon. Samtang ipangandama na sa kapulisan ang kahapsay ug kalinaw sa maabot nga kalihukan. Apil ang sitwasyon sa traffic sa dapit nga hugupan sa mga rallyista. May unta buhaton lang kini sa matarong nga paagi o kanang hapsay nga paagi. Wala gyud tay parking around the Fuente Circle. Ato ang ipatawag sad ana kay ang SIPMARA ba mo nag manage sa parking. So ato anang kuan nila nga with that gidaghanon sa participants ato sang i-suspend ang parking sa area. Sas matod pa sa nagpasiugdan nining mga kalihukan. Welcome ang tanan sa pagsalmot samtang dilauman sa atong awtoridad nga mapahigayon kini sa hapsay ug malinawon nga pamaagi. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo.